alang sa tibuok tawo. 1 Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 23. Ug ang Dios gayod sa pakigdait, magabalaan kaninyo sa bug-os ug pagabantayan ang tibok ninyo nga espiritu ug kalag ug lawas sa pagkadili badlungon hangtod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagbalaan nga gilatid diha sa mga kasulatan naglangkob sa tibuok nga pagkatawo, espiritu, kalag ug lawas. Ang mga Kristohanon giagda sa pagrepresentar sa ilang mga lawas, usa ka buhi nga halad, balaan dalawaton sa Dios. Aron mahimo kini, ang tanan nilang mga gahom kinahanglan nga mapreserbar sa labing maayo nga kahimtang. Ang matag buhat nga makapahuyang sa pisikal o mental nga kalig-on dili angay sa tawo alang sa pag-alagad sa iyang magbubuhat. Miingon si Kristo, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Kadtong nahigugma sa Dios sa tibuok kasing-kasing, magatinguha sa paghatag kaniya sa labing maayo nga pag-alagad sa ilang kinabuhi. Ug sila sa kanunay maninguha sa pagdala sa matag gahom sa ilang pagkatawo ngadto sa pagpahiuyon sa mga balaod nga magapauswag sa ilang katakos sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Dili nila pinaagi sa pagpatuyang sagana o pagbati, luyahon o hugawan ang halad nga ilang gihalad ngadto sa ilang langitnong Amahan. Gusto sa Dios nga makaamgo kita nga siya adunay katungod sa hunahuna, kalag, lawas ug espiritu sa tanan nga atong gipanag-iya. Iya kita pinaagi sa paglalang ug pinaagi sa pagtubos. Isip atong magbubuhat, iyang giangkon ang atong tibuok nga serbisyo. Isip atong manunubos, siya adunay pag-angkon sa gugma ingon man sa katungod, sa gugma nga walay kaparehas. Ang atong mga lawas, atong mga kalag, atong mga kinabuhi, iyaha. Dili lamang tungod kay kini iyang walay bayad nga gasa, kundili tungod kay siya sa kanunay naghatag kanato sa iyang mga kaayuhan, ug naghatag kanato og kusog sa paggamit sa atong mga galamhan. Busa, dili ba nato ihatag kang Kristo kadtong iyang gilukat pinaagi sa kamatayon? Kung imo kining buhaton, siya mohatag og kinabuhi sa imong konsensya, mubag-o sa imong kasing-kasing, mubalaan sa imong mga pagbati, muputli sa imong mga hunahuna ug mohimo sa tanan nimong mga gahom sa pagbuhat alang kaniya. Ang matag motibo ug matag hunahuna dad-on ngadto sa pagkabihag ngadto kang Hesukristo. Kadtong mga anak sa Dios magrepresentar kang Kristo sa kinaiya. Ang ilang mga buhat mahumot sa walay kinutuban nga kalumo, kaluoy, gugma ug kaputli sa anak sa Dios. Ug ang labaw nga hingpit nga hunahuna ug lawas, itugyan ngadto sa balang espiritu, mas dako ang kahumot sa atong halad ngadto kaniya.